Marcos Kapitulo 6. Si Jesus gisalikway sa Nazaret. Ug si Jesus mipahawa didto ug miadto sa iyang kaugalingong lungsod, ug ang iyang mga tinun-an mikuyog kaniya. 2. Ug sa pagkaadlaw nga igpapahulay, siya misugod sa pagpanudlo sulod sa sinagoga, ug ang daghang nakadungog kaniya nahibulong nga nanag-ingon, diin ba niya hibatoni kining mga butanga? Ug unsa bang kaalama kining gihatag kaniya, ug ang mga milagro nga nahimo pinaagi sa iyang mga kamot? Dili ba siya mao man ang panday nga anak ni Maria ug igsuon nila ni Juan ug ni Jesus ug ni Jose ug ni Judas ug ni Simon? Ug dili ba ang iyang mga igsuong babay ania man usab kanato? Ug kaniya nakaplagan nila ang kahigayunan sa pagkapandol. 4. Ug si Jesus miingon kanila, ang propeta dungagan bisan diin gawas sa iyang kaugalingong lungsod ug sa iyang kaugalingong kaparyentehan ug sa iyang kaugalingong panimalay. 5. Ug didto'y wala siya makahimog mga milagro gawas sa pagtapion sa iyang mga kamot diha sa pipila ka mga masakiton ug iyang gipang-ayo sila. 6. Ug nahibulong siya tungod sa ilang pagkawalay pagtuo. Ug sa mga kabalangayan misuroy siya nga nagtudlo. Ang napulog duha gipadala. Ug ang napulog duha iyang gitawag ngadto kaniya o gisugdan niya ang pagpadala kaniya nga magtinagurha. Ug gihatagan niya sila kagahom batok sa mga mahugong espiritu. 8. Ug iyang gitugon sila nga walay bisan unsa nga ilang dad-on alang sa ilang panaw gawas sa sungkod, walay tinapay, walay puntil, walay kwarta sa ilang mga bulsa sa bakos. 9. Hinuon sa paggamit og mga sapin apan sa dili pagsulob og duha ka buok ka misula. 10. Ug sila miingon kanila, asa gani kamog balay nga kasak-an, pabilin kamo didto hangtod sa inyong pagpamahawa sa maong dapit. 11. Ug kun sa bisan unsang dapit kamo dili dawaton ug dili patalinghugan, inig pahawa ninyo, itaktak ninyo ang inyong abog nga anha sa inyong mga tiil ingon sa pagtutol batok kanila. 12. Ug sila nanglakaw ug nagwali nga kinahanglan maghinulsol ang mga tawo. 13. Ug ilang gipagula ang daghang mga yawa ug gidhira nilag lana ang daghang mga masakiton ug gipang-ayo nila. Pagkamatay ni Juan nga Bautista. Ug si Hari Herodes nakadungog niini, kay ang ngalan ni Jesus nabantog naman, ug dihay na nag-ingon, si Juan nga magbabautismo gibanhaw gikan sa mga patay,
ug mao kanay hinungdan ngano nga kining mga gahuma maabtik diha kaniya. 15. Apan ang uban na nag-ingon, kini mao si Elias, ug ang uban na nag-ingon, kini propeta sama sa usa sa mga propeta sa karaan. 16. Apan sa pagkadungog niini ni Herodes, siya miingon, nakabanhaw si Juan nga akong gipapunggutan. 17. Kay si Herodes ugod mauman ang nagsugo sa pagpadakop kang Juan, og nagpagapos kaniya sa bilangguan hangtod tungod kang Herodes nga asawa ni Felipe nga igsuon niya kang Herodias nga asawa ni Felipe nga igsuon niya ni Herodes, kay pangasawa man siya ni Herodes. 18. Kay si Juan nakaingon man ugod kang Herodes, dili uyon sa balaod ang paghupot mo sa asawa sa imong igsuon. 19. Ug si Herodias nasilag bato kaniya ug buot unta niyang patyon siya, apan wala siya makagayon. 20. Tungod kay si Herodes nahadlok man kang Juan, sanglit nahibaluan man niya nga siya maoy matarong og balaan nga pagkatawo, ug iyang gipanalipdan siya. Ug sa iyang pagkadungog kaniya, siya nalibog sa hilabihan, ngani iyang gikalipay ang pagpatalinghog kaniya. 21. Apan miabot ang higayon sa diha nga sa pagasumad sa iyang adlaw natawhan si Herodes naghimog kumbira alang sa iyang mga punoang kawani ug sa mga pangulo sa kasundaluhan ug sa mga kadagkuan sa Galilea. 22. Kay sa diha nga ang babayeng anak ni Herodias misulod ug misayaw, nahimuot kaniya si Herodes ug ang iyang mga dinapit, ug ang hari mingon sa dalaga, pangayua ka nako sa bisan unsang gusto mo, ug ihatag ko kanimo. 23. Ug kaniya nanumpa siya nga nag-ingon, bisan unsay imong pangayoon kanako ihatag ko kini kanimo, bisan pa ang katunga sa akong gingharian. 24. Ug ang dalaga miguwa ug nangutana sa iyang inahan, unsa bay akong pangayoon? Ug siya mitubag, ang ulo ni Juan nga magbabautismo. 25. Ug diha midali siya sa pagsulod ngadto sa tubangan sa hari, ug kaniya nangayo siya nga nag-ingon, gusto ko nga karon dayon ihatag mo kanako ang ulo ni Juan nga Bautista sulod sa bandiha. 26. Ug ang hari nasubo sa hilabihan gayud, apan tungod sa iyang mga panumpa ug sa iyang mga dinapit, dili niya buot usbon ang iyang pulong ngadto kaniya. 27. Ug diha gisugo sa hari ang usa ka sundalo sa mga bantay sa pagkuha sa ulo ni Juan, ug iyang giadto ug gipunggutan siya sa sulod sa bilangguan. 28. Ug ang ulo iyang gidala sinulod sa bandiha ug gihatag niya sa dalaga, ug kini gihatag sa dalaga ngadto sa iyang inahan. 29. Ug sa pagkadungog niini sa mga tinun-an ni Juan, nangadto sila ug gikuha nila ang iyang lawas ug gipahiluna kini sa usa ka lubnganan. Gipakaon ang 5,000. 30. Ug unya ang mga apostoles nagkatigom pag-usab uban kang Hesus, ug kaniya
ilang gisugilon ang tanan nga ilang nahimo og gipanudlo, ug siya miingon kanila, "Pangadto kamo nga kamo ra sa usa ka dapit nga awaaw, ug pamahulay kamog makadiyot, kay daghan man ugod ang mga tawo nga nagpangadto kanganhi." Og si Jesus ug ang mga tinun-an halos dili makagayon bisan sa pagpangaon. 32 ug sakay sakayan nangadto sila sa usa ka dapit nga awaaw nga sila ra. 33 ug daghan ang nakakita kanila sa ilang paggikan ug nakaila kanila, ug kini sila midali pagpanalagan sa mamala paingon didto gikan sa tanang kalungsoran, ug miabot sila didto nga una pa kanila. 34 ug sa pagkatakas ni Jesus sa mamala, iyang nakita ang usa ka dakong pundok sa mga tawo, ug siya naluoy kanila, kay sila sama sa mga karnero nga walay magbalantay, ug iyang gisugdan ang pagpanudlo kanila sa daghang mga butang. 35 ug sa pagkahapon na kaayo, kaniya miduol ang iyang mga tinunan ug miingon, "Awaaw kining dapita dinhi ug karong hapon na kaayo." 36 palakta na sila sa pagpangadto sa silangang kayutaan ug mga balangayan aron makapamalit silag ilang makaon. 37 apan siya mitubag kanila, "Kamoy maghatag kanilag makaon." Ug sila miingon kaniya, Mangadto ba kami sa pagpalit og balig duha ka gatos ka denaryo nga tinapay ug among ipakaon kanila? 38 ug siya miingon kanila, "Pila ba kabuok ang inyong tinapay? Adtoa ug susiha ninyo." Ug sa nasayran na nila, sila miingon kaniya, 5 ug 2 ka buok isda. 39 ug iyang gisugo silang tanan sa pagpanglingkod nga magpundok-pundok diha sa lunhawng mga balili. 40 ug nanglingkod sila nga nagpundok-pundok sa tinagatos ug tinagkalim-an. 41 ug sa nagkupot siya sa 5 ka tinapay ug 2 ka isda, miyahat siya sa langit ug nagpasalamat, ug iyang gipikas-pikas ang mga tinapay ug gihatag ngadto sa iyang mga tinun-an aron idulot ngadto sa katawhan, ug iyang gibahin-bahin ang 2 ka isda alang kanilang tanan. 42 ug nangaon silang tanan nga ug nabusog. 43 ug ilang nahipos ang napulog 2 ka bukag nga mga tipik sa tinapay ug sa isda. 44 ug ang mga nangaon sa tinapay may gidaghanon nga 5,000 ka mga lalaki. Si Jesus nagalakaw sa ibabaw sa tubig sa lanaw, ug diha-diha ang iyang mga tinun-an gipasakay niya sa sakayan, ug iyang gipauna kaniya sa pag-adto sa pikas nga daplin sa Betsaida, samtang nagpalakaw pa siya sa panon sa katawhan. 46 ug sa nakapanamilit na siya kanila, siya miadto sa kabungturan aron sa pag-ampo. 47 ug sa pagkasawomsom na ang sakayan didto na sa lawod sa lanaw, ug siya maorang usa didto sa mamala. 48 ug nakita niya sila nga nagkalisod-lisod sa paggaod, kay sungsongon man ang hangin, ug sa may ikaupat nga hugna sa bantay sa kagabion, kanila miadto siya nga naglakaw ibabaw sa tubig. Tuyo unta niya
ang paglabay kanila. 49 apan sa ilang pagkakita kaniya nga naglakaw ibabaw sa tubig, ilang gidahom nga siya abat ug sila niyanyagit. 50 kay silang tanan nakakita man kaniya ug nangalisang sila, apan diha-diha kanila misulti siya nga nag-ingon, salig kamo ako kini, ayaw kamo kalisang. 51 ug siya misaka sa sakayan ngadto kanila ug ang hangin milunay ug sila nahibulong sa hilabihan gayud. 52 kay wala man ugod sila makasabot mahitungod sa tinapay, hinunoa nagmagahi ang ilang mga kasing-kasing. Giayaw ni Jesus ang mga masakiton sa Gennesaret. 53 ug sa nakatabok na sila, miabot sila sa yuta sa Gennesaret ug midunggo sa baybayon. 54 ug sa paghikawas na nila sa sakayan, diha-diha nakaila kaniya ang mga tao. 55 ug nagpanalagan sila ngadto nganhi sa tanang dapit niadtong yutaa ug gisugdan nila ang pagpangdala sa mga masakiton diha sa mga higdaanan ngadto sa bisan diing dapit, diin atoa siya sumala sa ilang madunggan. 56 ug bisan diin siya mag-adto sa mga kabalangayan sa mga syudad o sa kaumahan, didto gipahimutang nila ang mga masakiton diha sa mga tiyanggihan ug nagpakiluoy sila kaniya nga pahikapon unta sila bisan na lang sa burlas sa iyang kupo nga nangaayo ang tanan nakahikap niini.